Kay mayong gabi sa matag usa ka nato. Welcome sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa Basic Christian Catechism. This is actually a doctrinal class. Gumikan kay atong nakita mga kaigsuonan nga kung ang One Voice Christian Fellowship mahimong usa ka lig-on nga iglesia, kinahanglan nga lig-on ang theological foundation niini. Ug salamat sa Ginoo gumikan kay nahimong posible ang atong pagtuon bisan pa dinhi sa kahanginan. Ug ang atong topic ning takna sa kagabhion sumpay sa atong gisugdan ni adtong miaging pagtuon po nato, the rule to direct us. Ug isip preview mga kaigsunan ni adtong miaging pagtuon nato, atong gitubag ang pinakaunang question sa atong catechism. What is the chief end of man? Kung inyong nahinumduman, unsa ang pinakalabaw nga katuyuan sa tawo? Ug ang tubag nato, the chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. Nganong gibuhat sa Ginoo ang tawo? Nganong ania kita niining kalibutana? Dili aron mahimong milyonaryo, dili aron mo champion sa mga sports nga atong giapilan or mahimong inila sa tibuok kalibutan. That's not the chief end of man. The chief end of man is to glorify God. Himayaon nato ang Ginoo and enjoy Him forever. Ang pinakalabaw nga katuyuan sa tawo mao ang paghimaya sa Dios ug ang pagmaya diha kaniya. So mao kana ang atong chief purpose ug mao ka, kun mao kana ang atong gikinabuhi, makaingon gayud kita mga kaigsuonan nga fulfilled ang atong pagkinabuhi niining kalibutana. Karon, ang pangutana unsaon nato sa paghimaya sa Dios ug unsaon nato nga magmaya kita diha kaniya. So question number 2 of our catechism, ug mo kini ang atong tun-an niining taknaa, what rule has God given to direct us how we may glorify and enjoy Him? Unsa ang lagda nga gihatag sa Dios aron sa paggiya kanato sa unsang paagi kita makahimaya ug makabaton og pagmaya diha kaniya. So unsaon man nato nga masayod kita kung unsaon nato sa paghimaya sa Dios ug unsaon nga kita makabaton og kalipay diha sa atong Ginoo. Ang tubag mga kaigsuonan sa question number 2 sa atong katekismo, the Word of God, namely the scriptures of the Old and New Testaments, is the only rule to direct us how we may glorify and enjoy Him. Ang pulong sa Dios nga mao ang kasulatan sa daan ug bag-ong mga kasabutan, mao ang bugtong lagda nga gihatag sa Dios aron sa paggiya kanato sa unsang paagi kita makahimaya ug makabaton og pagmaya diha kaniya. Wala na ilaing source mga kaigsuonan aron kita makabaton og kahibalo kung unsaon nato sa paghimaya sa Dios ug unsaon nato nga malipay kita diha kaniya. Only the Bible, and therefore ang usa ka iglesia nga ang Biblia gidaginot kayo, wala gibuklat aron pagatun-an, ang wali lamo-lamo, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo lamo-lamo mga kaigsuonan, kana nga iglesia huyang, dili na God glorifying church, ug kana nga iglesia walay tinuod nga pagmaya diha sa atong Ginoo. But we do not want One Voice Christian Fellowship to become like that. And that is why we strive to study the Bible in a systematic way aron ang mga katawhan makaila sa tinuod nga Dios ug sa ilang pag-ila sa tinuod nga Dios mahatagan nila siya og kahimayaan ug magmaya ang mga katawhan diha kaniya. So, isa sa key passages niining atong pagtuon karon mao ang 2 Timothy chapter 2 verse 3, Second Timothy chapter 3 verse 15 and verse 16. Ato kining isa-isahon niining taknaa mga kaigsuonan. 2 Timothy 3:15 first of all, ang giingon ni Pablo kang Timoteo.
Ang naunang bersikulo niini gi-recall ni Pablo ang training ni Timoteo sukad pa ni adtong bata pa siya gikan sa iyang lula and then sa iyang mama nga mo'y nag-agak kaniya diha sa pulong sa Ginoo. And then verse 15 ang giingon dinhi, ug kung giunsa nga gikan sa pagkabata imong nasayran ang mga balaang kasulatan nga may abilidad sa paghimo kanimong manggialamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So take note mga kaigsunan, gi-highlight gyud nato din hino kining gikan sa pagkabata. The age of children is the learning age. Timan-an nato kana mga kaigsunan. Mao gani nga ato yung hatagan og higayon ang Sunday school sa mga kabataan. Ang ang pag-uklab og Biblia, pag-abli sa Biblia aron matudluan sila sa pulong sa Ginoo. The age of children is the learning age. And those who would get true learning must get it out of the scriptures. Kung tinuod gayud nga learning ang makatunan sa mga bata, kinahanglan nga gikan kini sa balaang kasulatan. Babes receive impressions long before we are aware of the fact. Wala lang ta masayod mga kaigsuunan nga ang bata nga nagtan-aw kanato kanunay nakuha na day nila ang atong mga values, nakakaton na day sila gikan kanato bisan pagbata pa kay na sila. Ato nang timan-an mao nga if we want our children to value the Bible, to study the Bible, kinahanglang makita nila kanato nga mga adult nga kita nagbuklat sa Biblia ug nagtuon sa Biblia. If we want our children nga mahimong mainampuon, kinahanglan makita nila sa atong kinabuhi ang lifestyle sa pagka mainampuon. If we want our children nga mo sit down sa simbahan alang sa pagsimba sa Dios, sa ilang pagkadako kinahanglan sugdan kini sa mga sa edad nila samtang bata pa sila. A special vantage ground is lost when even babyhood is left uncultured. Kung ato kunong gipasagdahan ang mga bata sa ilang babyhood, dili sila cultured sa Word of God, wala sila nabansay, sayang. Mo kini giingon diri. The Holy Scripture may be learned by children as soon as they are capable of understanding anything. Ayaw kaminusi ang utok sa mga bata, higala. Makakaton na sila, abtik na sila makaton. Ang importante matinud-anon kita sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo ngadto kanila. Ug ang ilustrasyon niini mga kaigsuunan, a twig is easily bent. Kini kunong gamay nga sanga, bata pa nga sanga, dali ra kunong maliko, mabawog. Pero kung dako na nga sanga, di na siya maliko. Dili na nimo na siya matrain. Isa pa ka example din hiyo, a disease taken in the beginning is easily cured. Ang balatian kuno nga natambalan sa sinugdanan mo pay pagsugod, dali ra kuno kanang dali ra kuno ng tambalan. Pero kung grabe na kaayo ang balatian, unya ayha pa magpa-doktor, lisod na ang giingon diri when everything by delay grows worse. So ang bata nga makasasala kay dili biya mga anghel ang mga bata. Ang bata nga makasasala mga kaigsuunan kung sa ilang pagkabata gi-correct na sila, gikorehir na, gibadlong na, gitulid na, do na pay paglaom kana kaysa badlungon sila nga dako na nga nakagamot na kayo, nakaugat na ang ilang mga bad habits, maglisod na ta. And it is by the power of the Holy Spirit alone nga matulid ang dagan sa hunahuna o kasing-kasing sa usa ka tawo. So, sa ilang pagkabata mga kaigsuunan, sama sa nahitabo kang Timoteo nga trained siya sa pulong sa Ginoo sukad pa sa iyang pagkabata, and when he became older anaa siya sa dalan sa kamatuoran mga kaigsuunan. Ang giingon pa diri sa 2 Timothy 3:15 lain na usab nga highlight, ug kung giunsa nga gikan sa pagkabata imong nasayran ang mga balaang kasulatan, take note of this, nga may abilidad sa paghimo kanimong manggialamon
ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Gamhanan kayo ang Word of God mga kaigsunan. Adunay abilidad sa paghimo kanato nga manggialamon ngadto sa kaluwasan. In other words, the scripture is sufficient. Insakto na ang balaang kasulatan. Ambot pasabot ni ining may abilidad sa paghimo kanimong manggialamon. It means the scriptures have the inherent power and ability to give wisdom unto salvation. Ang balaang kasulatan gamhanan makahatag kini kanato og gahom ug abilidad nga mahimong manggialamon ngadto sa kaluwasan. The scriptures are able to do what no secular writings can do. Bisan pag i-combine tanang mga libro aning kalibutana versus the Bible. Kining mga libro ni ining kalibutana dili makahatag kanato og tinuod nga kaalam nga magdangat ngadto sa kaluwasan. It's only the Bible. Daghang mga tawo nga manggialamon sa nagkalain-laing mga butang. Manggialamon sila mahitungod sa kotse, mahitungod sa kwarta, mantigo gayud kay mo budget. Manggialamon sila mahitungod sa health, sa panglawas. Manggialamon sila mahitungod sa pagluto. Grabe kayo ang skill nga ilang na develop all these years. Naiuban nga manggialamon mahitungod sa computer. Pero ang pangutana, manggialamon ba sila ngadto sa kaluwasan? Nasayod ba sila sa kabubuton sa Ginoo sa mga makasasala aron sila maluwas? Nasayod ba sila sa dalan sa kaluwasan mga kaigsunan? And this is the most important wisdom one can ever have. Asa man kini nga kaalam nagikan. Kining kaalam nga magdangat kanato og kahibalo ngadto sa kaluwasan. Dili gikan sa mga philosophy books, dili gikan sa mga science and political books. Kini nga kaalam gikan lamang sa balaang kasulatan. Well, nasayod kita nga pwedeng ma-memorize sa tao ang Biblia from cover to cover pero dili gihapon siya luwas. Now, yes, we believe that in and of itself, the Bible does not save us. Remember, ang mga Pariseo, they were students of the Bible. Ang mga Saduseo, ang Sanhedrin during the time of Jesus Christ, they were students of the Bible, pero dili sila luwas. Mialkontra pa manggani sila kang Jesus. While it is true that the Bible in and of itself does not save us, but it is only through the Bible that we can receive God's truth about Jesus and put faith in Him. Samtang tinuod nga dili ang Biblia in and of itself mao makaluwas kanato kun dili ang balaang espiritu nga magapanglihok kanato pinaagi sa Biblia, walay tawo nga maluwas mga kaigsuunan nga dili na pahimangnuan or wala na pahimangnui sa Biblia. So, there is really emphasis sa atong pag-instruct sa mga kabataan nga magsugod sa ilang early age. Early age. Okay, sumpay. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang giingon ni Pablo kang Timoteo, ang tanang kasulatan giginhawa sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagbansay diha sa pagkamatarong. All scriptures are breathed by God or inspired by God. Nasulat ang balaang kasulatan, yes, dunay personalities ang mga nagkalain-laing author sa Bible, sila Pablo, sila Pedro, sila David, sila Moses, si Isaiah, they have different personalities. Pero ang balaang espiritu mao ang nagagiya kanila samtang ilang gisulat ang pulong sa Dios. So ultimately, ang pinaka-author sa Biblia mao ang Dios mismo. The Bible is a gift from the author, and the author is God. Ug ang buot ipasabot ni ini mga kaigsunan, let us therefore yield ourselves and bow to the authority of the Holy Scriptures, which can neither err or deceive. Mubow down kita ug mupasakop kita sa autoridad sa balaang kasulatan nga dili gayud masipyat ug wala gayoy sipyat bisan og usa.
Mao kini ang attitude ni Martin Luther katong gipugos siya og pa-renounce or pabawi sa kamatuoran nga iyang gitudlo. Gihulga siya nga presohon og patyon. Ang giingon ni Martin Luther, wa siya magpapilde. Gipressure siya sa simbahang Romano Katoliko nga bawion niya ang iyang mga gipangtudlo kay kontraman sa mga sipiat nga pagtulunan sa dakong grupo. Ang giingon ni Martin Luther, unless I am convinced by the testimonies of Scripture or by evident reason, for I believe that neither the Pope nor councils alone, since it is established that they have often erred and contradicted themselves. So, established na kuno nga ang mga Santo Papa ug mga konseho nasipyat unya nagkasumpaki sa usag-usa. Ang giingon ni Martin Luther, I am the prisoner of the scriptures cited by me, and my conscience has been taken captive by the word of God. Here I stand, I can do no other. God help me. Amen. Ang buot ipasabot ni ini mga kaigsuunan, gapasakop si Martin Luther sa Biblia lamang ug sa Biblia lamang, dili sa pulong ug suhestyon sa mga tawo. Mo kini ang atong attitude dapat dinhi sa One Voice Christian Fellowship. As long as it is warranted by the scriptures, kinahanglan nga mupasakop kita niini. And we will not submit to anything that is only an opinion of man, suggestion of man. Opinion lang sa mga tao, but let it be out of the scriptures. And if it comes from the scriptures, ato kining tumanon ug ato kining buhaton mga kaigsunan. 2 Timothy 3:16 sumpay ganiyo, ang tanang kasulatan giginhawa sa Dios ug mapuslanon alang sa unsa? Alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagbansay diha sa pagkamatarong. Nganong ang mga tawo ilamang i-reject ang Bible mga kaigsunan? Nganong mo balibad man sila sa Bible? Dili gumikan kay nabothered sila sa mga butang nga wala nila masabti. No, ilang gi-reject ang Bible, gumikan kay ang Biblia nag-expose sa ilang sala, sa ilang pagkadautan. Men do not reject the Bible because it contradicts itself. Walay contradiction ang Biblia mga kaigsunan. Wala nagkasumpaki. But men reject the Bible because it contradicts them. Gumikan kay ang Biblia mialkontra kanila. Ganahan sila mubuhat og sala, gibadlong sa Biblia ang ilang sala. Ganahan silang mag-enjoy sa kahilayan ug mga kasalanan ining kalibutan na the Bible exposes their wickedness. Mao nga di sila ganahan sa Bible. But the more you read the Bible, mga kaigsunan, and this is guaranteed, the more you read the Bible, the more you love it. The more you love the Bible, the more you read it. So, kung wala gyud tay kasing-kasing sa pagbasa sa Biblia, that only proves nga wala ta nahigugma sa pulong sa Ginoo. But the clue is, read the Bible as if God were speaking to you. Kini bitang inigbuklat nato sa Biblia. Atong giisip nga ang Dios nakikistorya kanato because God is indeed speaking unto us through the pages of the Bible. Ang balaang kasulatan, according to 2 Timothy 3:16, the scripture is profitable for teaching. Teaching what is right, kung unsa ang insakto. For reproof, badlungon kung unsa ang dili insakto. Reproof what is not right. For correction, pagtulid kung unsaon nato sa pagbuhat ang matarong. And for training in righteousness, how to stay right. Unsaon nga magpabilin kita diha sa insakto. Matod pa ni Theodore Roosevelt mga kaigsunan, and we know who he is, President sa Amerika. Ang iyang giingon, a thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education. And that is very true. Ang kahibalo mahitungod sa Biblia or ang kaalam sa sulod sa Biblia, mas maayo pa kaysa college education. Timan-an nato kana mga kaigsunan. Next passage, Ephesians chapter 2 verse 20. Ang giingon dinhi, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta
ug ang bato nga patukuranan mao si Kristo Jesus. So unahon nato kining gi-highlight dinhi built on the foundation of the apostles and the prophets, or foundations laid down by the apostles and the prophets. Kinsa man ang mga apostol ug mga propeta? Well, the apostles and the prophets received direct revelation from God. Wala na yung mga apostoles sa atong panahon karon ha. Wala na po yung mga propeta. Pero gisulat sa mga apostoles ug sa mga propeta ang gipadayag nga nadawat nila direktamente gikan sa Ginoo. The apostles and the prophets received direct revelation from God. Thanks God, they put it into writing. Mao nga ang iglesia kinahanglan nga dili mo gawas sa pagtulunan nga gilatag sa mga apostoles ug sa mga propeta. The church from the beginning recognized the teachings of the apostles as absolute truth, which must be believed and obeyed. Mo kanay attitude sa church sukad pa sa sinugdanan. And throughout history, mga kaigsuunan, the church has been strong or weak in direct proportion to the purity of its doctrine. That's true. Sukad pa sa sinugdanan. Nganong ang grupo nga atong gigikanan nga gasugod sa letter M, ingnon na lang natong Metodista, nganong huyang man kaayo sa nga tanan, gumikan kay dili na putli ang doktrina. Bisag unsa na lang ang doktrina nga gidawat, ang kanini ang ilang gi-embrace ang worldly LGBTQ ideology or unsa pa nga mga pilosopiya nga minugna sa tawo. So throughout history, the church has been strong or weak in direct proportion to the purity of the doctrine. Apan ang mga grupo nga ligon kayo sa doktrina, indoctrinated, adunay katikismo, katikitized ang mga members, bisan pa ang mga bata, kana nga mga grupo, mga kaigsuunan, ligon. And we want One Voice Christian Fellowship to become like that. And this is something nga atong gipaningkamutan nga mamintinar sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite. Doctrine must continue as the bedrock, the sure foundation of the church today. Let us not be anti-doctrine. Let us not be anti-catechism. Ang giingon sa atong Ginoo sa John 8:31, so Jesus was saying to those Jews who had believed him, if you continue in my word, then you are truly disciples of mine. Daghan kay mga churches nga wala na nagpadayon sa pulong sa Ginoo ug dili na sila tinuod nga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Ephesians chapter 2 verse 20 ang giingon dinhi sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. One of the greatest problems in the church today is that professing Christians do not know what they believe. Wagani dili sila makabatbat sa doktrina nga ilang gibarugan as a church. Wala gani gyoy kabangkaagan, mga kaigsuunan. They have no theology. Wala sila theology. Catechisms have been abandoned. Ang katekismo gitalikdan. Confessions have been declared legalistic. Kining confession, kining kini doctrinal book na ata niini. Confessions and creeds. Historic confessions are being modified. Confession na dili ka ng confessional sa pare, dili na confession box. No, that's not what we are talking about. Confession, book of doctrine, systematic doctrine. Now, giwarningan ni Pablo si Timoteo nga moabot ang adlaw, taliabot ang panahon, the day would come when many would forsake sound doctrine, replacing it with things consistent with man's carnal desires. For example, 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 2. Ang warning sa Ginoo dinhi nagaingon, but the Spirit explicitly says that in later times some will fall away from the faith, paying attention to deceitful spirits and doctrines of demons, by means of hypocrisy of liars, seared in their own conscience as with a branding iron. And then ang giingon sa 2 Timothy chapter 4 verse 3 to 4. For the time will come, taliabot ko noong panahon, when they will not endure sound doctrine. Dili nila maantos ang ligon nga doktrina, but wanting to have their ears tickled. Gusto sila nga gitik-gitikon ang ilang dalunggan.
They will accumulate for themselves teachers in accordance with their own desires and will turn away their hearts and will turn away their ears from the truth and will turn aside to myths. Munay nahitabo sadly sa daghan kayong mga churches karon. Now, a commitment to the apostles' doctrine is foundational to the health and growth of any church. Mugani nga dabu-dabuhan gayud nato ang One Voice Christian Fellowship sa doctrinal foundation. Gumikan kay kung kumitado kita sa doktrina, it will really be foundational to the health and growth of One Voice Christian Fellowship. This is what Paul meant, that the church was founded upon the apostles' doctrine. Di ba? Sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. And this must be a priority in our church. Priority kini. Ang ikaduha nga bahin niini nga bersikulo, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga patukuranan mao si Kristo Jesus. Jesus Christ is the cornerstone, the ultimate and sure foundation. Jesus is the rock. Dili si Pedro ang rock. That's a twisted interpretation of Matthew chapter 16 verse 18. Nung saan mahinuon nga si Pedro na mahinuon ang bato? Dili si Pedro ang bato, ang but pasabot sa Peter is Petros, but pasabot gamay nga bato. Pwedeng ibalibag, pwedeng ipalantig. Now, Jesus Christ is the cornerstone, the rock, the rock, the bedrock mga kaigsuunan nga dili matarog, the ultimate and sure foundation. The picture is of the cornerstone in the ancient building. Sa ilang architecture sa una, the cornerstone was the most important stone in the entire structure. It had to be perfectly square on all four sides. Grabe no? Every other stone was set upon this stone, gikabit sa cornerstone. The rest of the structure was dependent upon the accuracy of this one stone. And Jesus Christ is the perfect cornerstone. And so, it means that Christianity makes a startling declaration. There is only one perfect cornerstone, si Kristo lamang. Jesus is the only way. He has been rejected by men, gisalikway siya sa mga katawhan, but He is the only way of salvation. Timana nato kana mga kaigsuunan. So, Jesus Christ is the rock, and the Word of God is the only rule nga gihatag sa Ginoo aron kita makahimaya kaniya ug aron magmaya kita diha kaniya. So how do we enjoy the Lord? How do we enjoy our God? We enjoy Him forever through His Word. Pinaagi sa iyang pulong. 1 John chapter 1 verse 3 to 4. Ang giingon dinhi, gipadayag namo kaninyo ang mga butang nga among nakita ug nadungog. Aron kamo man usab makabaton og panaglambigit kanamo. Ug tinuod nga ang atong panagsandurot anaa sa Amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kining mga butanga aron ang among kalipay mahimong bug-os. So it's the truth that is the foundation of all rejoicing, of all gladness, of all enjoying in Him. Galatians chapter 1 verse 8 and 9 mga kaigsuunan. Magbantay kita. Nagiingon ni Pablo dinhi apan bisan og kami, uusa ka anghel gikan sa langit ang mutudlo kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among gitudlo kaninyo, pagatunglohon siya. Sama sa among giingon niadtong una, ug usbon sa pag-ingon karon. Kung si bisan kinsa ang magtudlo kaninyo og ebanghelyo nga lahi kay sa inyong nadawat, pagatunglohon siya. So stick to the Bible rata. Dili kita mag-usab-usab. Stick to the Bible ra gyud ta mga kaigsuunan. Dili mausab ang kamatuoran bisan pag libo-libo ka katuigan ang mulabay. Mo kini nahitabo sa mga liberal churches nga ilang giingon nga dili na applicable sa atong panahon karon. Unsa? Dili applicable na sa panahon karon, but pasabot na usab ang kamatuoran sa Dios. Now, there is only one rule given by God sa kanyang iglesia aron kita makahimaya kaniya ug aron makabaton kitag tinuod nga pagmaya diha kaniya. So, as a conclusion mga kaigsunan sa atong pagtuon, when someone begins a statement with,
I think God is like this. Di ba? Para kanako, we should immediately know that this person doesn't have a clue as to what God is like. Haka-haka ra na niya. Iya ra ng pangagpas mga kaigsuunan. Wala siya clue kung kinsa gyud ang Dios. Kung magsugod na gani ang tao pag-ingon nga, I think, alang kanako ang Ginoo ingon ini. Ang rason nga nung ingon ana ang atong conclusion, the reason we can say this is because God is an infinite spiritual being. Dili nato siya kayang isulod sa atong utok, which means that we can know nothing about Him unless He has revealed Himself. Dili gyud nato mahibaw-an, masayran ang bisag unsa mahitungod kaniya gawas lamang kung iyang ipadayag ang iyang kaugalingon, which He does through creation and in His word. Ginabuhat kana sa Ginoo pinagi sa iyang creation ug pinagi sa iyang pulong. Pero ang creation dili kana kompleto kining mga gibuhat sa Dios. While creation tells us that God is eternal and all-powerful, ang creation, ang mga butang nga gibuhat sa Dios, they cannot tell us that God is triune, Father, Son, and Holy Spirit, nor that He sent His eternally begotten Son to save us from our sins. Dili ka na mapasabot sa binuhatan, sa kinaiyahan. The knowledge of these things must be revealed to us. Kinahanglang ipadayag kini nganhi kanato in God's word, sa pulong sa Dios, in which we find supreme revelation of God in the person of Jesus Christ. So ang ikaduha nga question sa katekismo, sa ganito ang ikaduha nga question, what rule has God given us that we may glorify Him and enjoy Him forever? The second question of the catechism is designed to remind us that what we or anyone else for that matter think about God really doesn't matter. Ang opinion nato mahitungod sa Dios di na magbali. Walay pulos na. What matters is what does God reveal about Himself in His Word? Unsa ang gipadayag sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon diha sa iyang pulong? How are we to glorify God in our lives and then enjoy the fact that our sins are forgiven in Christ? How are we to enjoy Him according to to His revelation? We would never know the answer to this. Dili nato mahibaw-an ang tubag niini, much less understand the importance of the question, unless these things were revealed by God in His Word. Dili nato mahibaw-an ang kamatuoran gawas lamang kung gipadayag kini sa Ginoo diha sa iyang pulong. For it is in Scripture and only in Scripture that we have the rule to direct us to glorify God and enjoy Him forever. Ug alang sa mga wala pa kang Kristo, ayaw gyud mo pagngagpa sa inyong kagulingong opinion kung unsaon nga maluwas ang mga makasasala. No, ayaw mo pagbuot-buot. Maluwas ang mga makasasala pinaagi lamang sa dugo ni Kristo nga mopapas sa atong sala ug sa iyang pagkamataro nga ibisti kanato. That means undangi og salig ang imong pagkabuutan, ang imong pagkamaayo. Isalikway kana og salig sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga mo'y magtabon sa tanan natong sala ug maghinlo kanato. And then kung luwas kita, but pasabot gibag-o ang atong kasing-kasing, ay ra kita tinuuray nga makabuhat og matarong. Isip bunga sa kaluwasan. Dili mubuhat og matarong aron maluwas, kundi mubuhat og matarong isip bunga sa kaluwasan nga atong gidawat nga libre or nadawat nga libre. Hinaot nga nasabtan kini sa matag usa. Ug diri natapos ang atong pagtuon niining takna kun do na mo'y mga pangutana, I really encourage you nga mo message sa ako directly or tigubo ninyo ang inyong mga pangutana, unya i-message sa ako and then I will answer through written explanation. Ato nagyong giingon ini ang ato ang style from time to time gumikan kay kulang gayud kayo sa panahon. Daghan pong mga kaigsuonan diri sa Cavite nga nanginahanglan og pastoral oversight, pastoral counseling, and usually ginabuhat kini Saturday sa gabi. So much as I really want to engage with you personally, live, pero doon ay mga time nga ingon ini. Pero doon na po yung mga time nga live. Mag-message lang ko kang Ate Joy or kung kinsa kay Kuya Robert, kung kinsa kung available ba ko para sa live nga doctrinal class. Pero karon hinaot nga
mapakaon kita or mabusog kita pinaagi niini nga platform for Bible study. Ug alang sa mga nagtan-aw niini sa YouTube ug sa Facebook, mahimo kamong mo message ka nato pinaagi sa cellphone nga 0935-744-3030 or sa atong Facebook account or Messenger account. And we are very much glad and delighted nga i-entertain ang question sa Matagusa. So ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mahimong ato kining tapuson diha sa mga pagampo. Salamat o Dios sa imong pulong niining takna sa kagabihion or kahaponon. Among gipangayo o Dios nga ikaw makikistorya kanamo padayon, hatagan mo kami og kagutom ug kauhaw sa imong pulong. Dili kami magtinapulan kundili amo kining buklaton sa matag adlaw ug tun-an ug hatagi kami og kalipay sa pagbuhat niini ug sa among pag-expose sa among kaugalingon sa imong pulong. Mahatagan kami og pahimangno kung unsaon kanamo paghimaya ug unsaon nga magmaya kami diha kanimo o Dios. This we pray in Jesus' name. Amen. So, salamat sa pagpaminaw, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. God bless us all.